Ay, bakay, musta? Ay, makabanog. Makabanog ti aldaw. Makabanog ti alikot-ikot. Okay yan. Mumutin na kabiyag ti politikaw. Speaking of politiko lakay. Hmm. Imay, dete may isang takwan, di may isang kagawad kita, barangay hall. Ang paya. May kito balay. Okay, ang paya ka na. May nagdamdaman no, mano tayo nga, kanong butante dito. Paspasurbay ka no ni kagawad. Pagpasurbay, dito maray nga kagawad. Na. Nan sa plano na. Kaya, inya nga, itimbagang bakay. Ito, imbagat nga, 20 tayo lakay. 20 tayo nga, nagbotos kanya na. Nya. Kawin alakay. Ang pahit, amo naman ang lilipat ha. Ang paya niya tinararamidan tinararamidan amin na. nga napalpalabas. Paya niya tinararamidan na dahi tanga kagawad kanyang. Ay, maruruda man laang. Nagsakit tinakon mo. Ang pahit, si kalakay nalipatam. Nalipatam aya, hindi pa nagiwaras ti ayuda. Ampay. Inistada tayo aya. Haan. Pulos, ido. Santay ng inlista. Ilabas-labas da ng lita paraangan. Tay, madimakit kita aya. Nabak ng kagarod ka na. Tapos idi malagip mo lakay. Ang paisi ka nalipatam. Sakaan. Malagip ko amin nga naglabas. Nagamag mayat pala ti memorya ma. Unanda po magagkat. Idi apanak nga dumawdawat iti tulong nga basit laeng di barangay hall. Nyan tinaramidan inong tanak pay. Ngayon babaing nakidjay. Dajay nga kagawad. Wan, ang pay malipatak di jay. Haan, nakaan ko malipatan di jay. Madagit mo, idi kasal ni Maria. Napanak agpakpakaasig. Na ura ko kontribusyon tayo ti pang pro daw. Hindi man lang kumalugan ti barangay ti usaran tayo. Ay nagungot manon. Dajay nga kagawad. Agong ungot manon idayan nga, ang tanak manon nga apay kano nga incham-chambak kano day nga day ti kasar ni Maria. Ta usaranda kano day di lugan ti barangay nga apan ijay dinadyawan. Kaya nga lipatak na ijay na kay haan, no isuda na lipatan daan. Ang kumaliplipatan. Natalas pa lang mo ti memorya ma. Sana pa yung ulyanin lakay. Ang paya. Mayang, tapag nga ako. Hindi kasagsagan ti pandemya lakay. Malagit mo? Inlistada tayo aya? Nabak ng kagarod ka na. Inlistada tayo aya? Di sagsasa nga pulo nga ribo. Kada pamilya. Sa pasap ka no day lakay sa pasap. Ultimo binting nga nakamulagat. Ako pa'y nagdiso dito parangan tayo. Samantalang dagijay ninuno da. Dagijay apong dati tumtumang nga nabayagan nga nag-goodbye dito'y earth. Nakadista. Nakaawag dati 10,000. Datayo, ultimo binting nga nakamulagat man lang agduling-duling di taawan. Kaya kunya may patak kang dyan. Hang, pulos doktor. Ito? Kaya't na nga, ibotos tayo. Pulos. Ang kayat nga, bubutosan, nagita kas-kasta nga. Stone bakit na baka high blood ka. Daddy relief good lakay. Malagip ko lang daddy may sasupot nga bagas. May sasupot nga piles. May sa piraso nga sardinas. Ang daayain nyo may da. Pulos, doktor. Nabak ng kagarog ka na. Iti ko na damat ide per household di lakay. Ang pay din amo ay ati per household. Among timining ti household. Pay niya timining ti household. Danggam ka ibagat. Kaya na nga sa wanti household. Household is a group of people living together and spending money together. Nawatam? English di jay. Siguro, makadaringong umay. So if you live together and you don't spend money together, you are 2 or more household. Tika na nga sa ado tayo ito'y balay, di ba? Nag-asawa da,
Di dalata nga na diyan. Hmm. Di nagado tayo nga household. Di nagado ko man di dyan. Nabak nang tayo garog ka na. Nagado nga amuda. At high blood ka di tanga din latay baybayan. Hintay. Malagip mo lakay. Hmm. Di nagbagyaw. Nga uray lang awan tinapapit. Awan ti kang kanan tayo. Damat din da. Hmm. Nakita da. Bayinti tayo dito nga balay lakay. Hmm. Umanay karod di may saking. Ay karod 2 kilo nga bagas. Hmm. 2 nga piles. Kin may saka sardinas. Nabak nang tayo garog ka na. Ato. So nga handa nga gibaon-baon ti sekretarya ta may samo deta nga tawa-tawa na nga sekretarya nga agilista. So nga pulos lakay. Hmm. Hang kung nga ibubutos isuda nga kagawad ta bulsadan tumot lang ti kwarta ti barangay. Among bagay, natay bagbagam nga kagawad, nga tumaray. Ampay dimya amaw, dimya na balitaan. Ay na, awan sa ti Ay, basta kumapkapoy sa hang kung nga ti ibubutos deta radar na data maritis maun. Agited kano dayta iti sag nga ribo nga pisos ti kadabutan tay bakit. sa nga ribo. Iso ti bagbagada. Sa nga ribo. Sa nga ribo ti kadabutan tay. Dita luti ta. Gitalo ti ulo na bakit. Sa nga ribo. Kadabutan tay. Tapno rumwar ulit nakas kagawad ti barangay. Sa nga ribo 20 tayo di 20 mil 20 mil. 20 mil? Kawin. 20 mil nga raw. Kawin, 20 mil. Ay nalakay kamata mo, nadadayang. Ya. Kamata mo. Tapos alaam, kaalyadom, di grupo yaw. Ha? Lipate ko namin, di aramid na. Ya. Ibotos ko manan. Kamata mo. Dapaw. Pati bakit kau grupan sa mga kwartaan.